Unsa ito'y atong tubag sa Salmo? Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Limpyuhi ang akong kasing-kasing, O Dios. Sa inyong balay, kung manglimpyo mo, unsa may inyong kuhaon, ang daan o ang bag-o? Kung manglimpyo mo ba, unsa may inyong kuhaon, ang daan o ang bag-o? Ang daan. Eh, lingi ay mong tupad. Ing na naa kay daang salasit sa inyo, ako na to. Ing na. Kasagaran gyud mamalit og bag-o, salasit or TV, nana niya ang katong daan imong ipanghatag, niya ang katong bag-o mao'y imo na sang ibutang. Niya mutan-aw dayon ka, moingon ka, "Kanindot sa akong bag-ong TV. Kanindot sa akong bag-ong salaset. Kanindot sa bag-ong pintal." Kay imo namang gikutkot ang daang pintal. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo pinaagi ni Propeta Jeremias, "Taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan. Dili na to ang daang kasabutan." Naa ra bay uban nato, no? Bisan sa atong pagsimbas Ginoo, di nato ipausab ang daan. Akita di din naglalis man ta tungod aning pista nato. Kay kana yung pistaha mao gid nay karaan. Ana. Nya kusog kayong mangulors buhok. Kusog kay mangiski sa kilay. Nya ang pista di gyud usbon ang pizza. Hastang adlaw. Kay kana gyud masuko si San Vicente kung ilisa na masuko ang mahal nga birhen kay mao gyud nay atong pista. Nay pista nato rong dako ay sa simbahan. March 25. Unsa man ang pistaha? Ha, wasan mo'y kalibutan. Dako kay ng pista sa simbahan. Ang pagpahibalo sa anghel ni Maria nga siya magmabdos, the Annunciation. Karon na, Marso 25, mao bitaw ang pagkatao ni Kristo December 25. Unya kay maigo man ang Marso 25 sa Lunes Santo. Wa gi-celebrate sa simbahan. Giirog tua na sa Abril 8, inig humana sa Lunes sa Paskos pagkabanhaw, inig human sa Easter Monday nga pitsa 1 sa Abril ang atong Lunes sa Easter. Ang celebration adto na sa pitsa 8. Ingka ngano man na, Father, masuko ang Birhen ana? Unsaon pagkasuko sa Birhen nga ang gi-celebrate sa Lunes Santo ang iya mang anak? Ang iyang anak. Di gina masuko. Maingon sa ka, ngano man ang gibalhin man na ninyong pizza sa pistang San Vicente Ferrer, pitsa 5 man tana, nganong nakatapusan naman ang Huwebes sa Abril, nganong na pitsa 13 naman na sa kana ganing Abril, nganong na pitsa 27 man na sa Mayo dito sa Bugo, nganong pitsa 10 man na sa Mayo dito sa Bohol, nganong pitsa 3 man na sa Hunyo dito sa ubang lugar? Nasuko si San Vicente. Nganong masuko ma San Vicente nga gusto man na siya nga daghan ang maka-celebrate ug maunay pabor nato pag-celebrate siyang pista bisag adto pa nas Disyembre 29? Malipay si San Vicente Ferrer kay ang sentro mao man ang balaod sa Ginoo nga motubo sa atong kasing-kasing, dili man ang pizza sa atong gi-celebrate ug ang adlaw sa pag-celebrate, ang pagtubo sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo nga iyang gitisok sa atong hunahuna og kasing-kasing? Ang balaod sa gugma, ang balaod sa pagkamahigugmaon, ang balaod sa pagkamasinugtanon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad. Ing na nitubo ng balaod diha nimo. Ay mo lingi nga layo kana imong tupad ba, nganong di man mo mulingi ana inyong tupad? Adto man mo mulili atong layo inon. Gisayloan ang naong sa nasdupa niya kay wa man ka mahigugma ana. Mao na, wa man ka mahigugma. Ah, congratulations sa mitan-aw naong siyang tupad kay iya ra man sang bana iyang tupad, tan-aw naong. Ang bana sad wa gyud mo tan-aw, gatutok lang ari sa tubangan ana. Patubuan ang gugma, mao na importante nya. Unsaon man pagpatubo ang gugma? Matod pa ni Kristo, kinahanglan usa tang magpakamatay, kay kung dili mamatay ang usa ka lugas nga trigo, dili na mamunga. Ah, kana ding magmabdos ng babae, di ba? Unsa man na, daghan kay kagipatay diha. Ang purmas imong tiyan, namatay. Imbis nga sexy kay kag tiyan, mura na kag baki. Dako na kay tiyan, mura kag baki nga busog ba, mura na kag butiti. Imo na sang gipatay ang imong mga hobby. Gusto ta ka mag-jogging, gusto ka mag-aerobics, gusto ka mag-zumba. Ah, hinay na kay kaglinaktan, magpugong pag-isutiyan, ana, hinay kaayo, no? Hasta imong hinigdaan, ganahan unta ka mohigda aning posisyon na, dili na lang kay dako mang tiyan. Daghan ikagipatay. Hasta gani ang imong pagkaon, imong gipatay. Sa una, di jud ka mukaog aslom, karon imo na nang kilaw-kilawon, sayo pas buntag, gakaon na kag aslom. Di ba? Nganong kay bao mo ni Father, doon na tigay gini siya na pa. Doon na gini si kasi natiyan siguro ani. Ay, mag-observe ko ay kay marites biya sa kog mata. Mag-observe ka, daghan din yung obserbahanan. Ah, di ako mga kuyog na ako diha, kapila na ko kita pag abot na ko dire, si May mo'y nagmabdos. Ah, May ba to? Kisa to? Si Kikay. Oh, na karos Kikay, oh, di ba vlog sick na kayo, pero sa una, hinay kay na vlog ka, oy. Ana, mao na, ang importante di ay kamaotang mudawat sa bag-o nga pagtulunan. Nya unsa may bag-ong pagtulunan ni Kristo? Pagpakamatay aron ka mabuhi. Ang maniguro sa pagmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Kanindot anang pagtulun-ana. Ang ato yung kasagaran, i-preserve man nato atong kinabuhi. Ang nindot gyud ay pagpakamatay aron ka mabuhi. Pagpakamatay aron malimpyo ang imong kasing-kasing. Lingay mong tupad. Ing na unsay angay nimong patyon karon. Ing na. Na unsa may imorong dapat patyon aron malimpyo ka. Unsa may dapat nimong langkaton aron malimpyo ka. Basi ka ng imong pagkalibakira nga hasta pari imong libakon. Langkata ka na. Basi ka ng imong pagkamalaw-ayon, sige kag tan-aw anang porn, sige kag tan-aw anang porn. Kada na lang gyud ka adlaw tan-aw ana, may pangpari kay once a week ra. Ang imo porn kada adlaw. Nayan ang sara ka pa. Kamo sa ano, malipay sa mong maapil ang pari, no? Ay mo kabalaka kay hastang madre mo apil na panagsa, no? Ba, langkata ka na. Basig ka nang sige nimong pangasaba anang imong mga anak, siging pangusi, siging pangyaw-yaw, sa iyo pas buntag, gatagaw-taw ka na, patya ka na. Murag radyo ba, kasaba barong radyo ha, patya ra gud na. Basig ka ng imong siging sugal, ana, online nga sugal, sugal nga aktual. Basig maunay nakapatay sa inyong kalinaw o kalambuan sa pamilya, patya ka na aron mabuhi ang inyong financial status. Basig ka na sige nimong pangutang, siging pangutang kay para lang ipalit ang mga gadgets, mao nay nakapahimo nimong ratol na kay karon hasta inig-abot ting sweldo, maguol na kag moabot ang sweldo kay nanay daghang nag-atang nga nagdaag listahan. Patya ka ng pagsigig pangutang. Ana ba, no? Basig ka ng imong pagsigig pangabit. Sige mong kita sa kabit kay lami lagi, pero ang imong asawa dito, ang imong bana dito naghilak sa tago sa tumang kaguol o kasakit. Patya ka ng imong pagkaulagan. Tutok ra ba mo na ako? Base ka ng imong kadaw, anang imong kwarta mo na hinungdan nga purti na ginimong balakahas kinabuhi, labi na ng siging gubat, siging krisis, patya ka ng imong pagkadaw sa kwarta, ipalit na lang nag-slots ka ng tanan. Nawa, di ba, abli din ang imong naong, kay wa gyud tao nga namalit og slot nga nagmasulubon. Na, daghan lamisa na to diya, duha na ka ba lamisa na to sa gawas, palit ra gud mo ana, anang atong mga slots, naa mo na diha, nawa, iguli nimo sa inyo, mag-smile kang maglakaw dan. Nganong naglakaw man, wa na kay parapliti. Ay imo mang ihurot og palit. Pero nag-smile ka kay kadaghan di ay sa imong mga igagaw og mga kaila nga naas daplis dan nga wa na nimo matagad. Di ba? Sige, lingay mong tupad. Ing na karon gyung adlawa di ta mouli basta di ta kapalit og slot. Ing na. Ing na di ta mouli. Nya moingon na imong tupad, wa man ko'y kapalit, tagaan ti ka. Ah, ayun tagaan. Awa, di ba malipayon kay mong muli. Salamat has na malit kay makahatag sa ninatog kalipay. Ang atong SBF dag nga slots na natay halin nga 15,475 pero naapay 44,525 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Sige pagitagpalit kay daghan na kay tagbayronon kay naa na tas finishing touches sa atong kumbinto. Atong tan-awon kadiyot ang mubong update niini. Mao na na posible ang naong sa atong kumbinto ni kahuman. Na human-human na sad na og tiles ang atong ground floor. Nya gisugda na sag pintal. Ang atong second floor murag human na ginag tiles. Ang pintal na lang og ang ceiling. Mao'y finishing ana. Na-install na sad ang mga air conditioning units. Finals kurente. Ah, okay na dahil ko no. Ana siya. Ang kaning atong third floor, mga rooms, CRs na lang mao'y gipang trabaho. Nya nag-final na sad sa pintal. Ang ato sang mga railings sa hagdanan o sa atong mga canopy nahuman-human na sad. Ang roof deck nag-clearing na na diha. Ang San Vicente na lang mo'y wa pa kasaka. Ambot wa ba ka tumasaag kay sudlonon ra ba dinhi sa ato. O pa man maabot. O pa moabot San Vicente. Andam ng iyang tungtunganan pero wa pa moabot si San Vicente. Tanawa ang pultahan sa atong CR, porting nindota, ay lang mugsod. Basig di na mo ganahan mo gawas. Mao na na ang improvement karon sa atong kumbinto. Ang elevator na lang mo'y igtataod diha. So salamat kaayo sa Ginoo. Pero ayaw mo pakpak kay perting dagkuha sa tong bayronon. Bitaw, palit lang mo aning slots, SBF dag tag 500 ra man eh. Ay, so di na makatandog sa inyong panudlanan eh. Pamalit mo diha bisag tagsa pa ka slot kada semana. Di gina makatandog, makadugang noon na kay og inyo nang ihatag, mubunga sa nagdaghan. Ang ato sang special slots nga Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para sa atong Lenten og Holy Week og sa atong pista karong Abril 13, nahalina na sa tag 7,384 ka slots, naa pay 22,616 ka slots nga available nga tag ₱200 per slot. Nasa ni siya ay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge na nasa tayo nadawat nga 148 ka 22 slot challenge. Pakpakan na sa nato ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nahuman na nato ang atong mga Lenten recollections sa atong mga kapilya. Pakpakan nato atong lay ministers o mga kuan katikista. Naka-Lenten, naka-confession, naka sa patong usa, bisita patronal didto sa mga kapilya o misa. Daghan kay sila mga grasya. Pwede na to mga matay ang tanan natong mga parishioners. Di bitaw? Gipatay na nila ang ilang mga sala pinaagi sa mga sakramento. Salamat sa mga kaparian nga atong naimbitar nga ning hago gyud pagtubag sa atong panginahanglan. Unya, ang ato sang DSAP investment slot nga tag ₱500,000 per slot na nasa tay na dawat nga 183 na ang total nga DSAP nato. Nya open pa ta for more investors. Kung duna mo'y 500,000 nga wa gamita, ibilin usa na dinhi, nya ato nang interesan og 25% per annum. So pakpakan sa nato ang namalit og DSAP. Salamat kayo. Nganong gibuhat ni natong tanan o nganong nahitabo ning tanan? Tungod kay daghan ang nagpractice og patay-patay. Kanang pagpalit og slot, imong gipatay ang imong gugma anang maong amount, imong gihatag og nitubo ang imong gugma sa simbahan. Naay niingon ako, "Pader, kadagko ba ng inyong projects? Kanang imong kumbinto, Pader, pagkanindot, pagkadako nga pagkakumbinto." Nako, pamawi ng amo sa pagkaway kumbinto diri. Inigbisitas, bisita, dritso yung tangka sa kananan. Nya, wara ba tay sukad usahay? Og maatlan sag naay nangaon, mauwaw sa tang mudawat og bisita. Pero abot nyo diha, okay na kayo, lingkod-lingkod mo, basa-basa, tanaw-tanaw og TV, nya di gyud mo agdahon. Di man sa mo kakita dito sa kuan, dito sa sulod o ana, pero diha sa ato in town karon, dritso gyud lamisa. Mao nang thanks be to God nga naa mo, lingay mong tupad ing na congratulations. Ana. Oh. Kanang wa mo lingi, wa man gina ni palit og slot. Pamasin lang ba, ma madasig sa na siya palit. "Ay, palit na day ko oy, kay nindot man day ning mo palambo ta sa simbahan." Salamat sa ato mga contractors. Sa tinud-anay, ang ato mga contractors nagpractice ag patay-patay. Sige lang gid silang trabaho. Nya kada nila bill nato, sige lang tag ingon, "Unya na lang. Unya na lang. Pwede parsyalan. Okay ra, Pader." Pero sige lang gid silang trabaho. Mo overtime pa. Mao nang paspas ang pagkahuman. Nya ato sang iampo nga ang kahimtang o sitwasyon sa atong Archbishop Palma maayo lang unta. Tuwa maron siya sa Roma, mag-birthday ra ba siya karong 19. Ato lang yung iampo maay sa iyang panahon. Unya haron ika Abril 12 siya ra bay mo blessing ani nga ma okay gyud ka, no? Okay gyud kaayo. Iampo sab nato nga magpadayon ang kalipay o paglambo sa kinabuhi nila ni Cafe o Brad Titing kay ila ra ba gitong gipaguba ang ilang balay diha kay aron gyud nindot kay bantang ang atong simbahan. Ato sang iampo, malipayon man sila karon, hinaot untang dugay pa sila mga matay aron mas malipay pa gid sila. O, di ba? Kining tanan mao ni ang giingon ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri, pagsulti ang letter to the Hebrews, nagampo si Kristo uban ang mga luha nga dili unta siya tagaan sa kasakit o kamatayon, apan kay mao may pagbuot sa Amahan nga siya mamatay diha sa krus. Matud pa diri, apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Ang pagsugot sa Ginoo importante kaayo. Katapusang lingi sa imong tupad, ina mosugot ka nga ikay pasponsoron sa tanang mga slots. Ana. Ana. Si.